As we gather, may your Spirit work within us. As we gather, may we glorify your name, knowing well that as our hearts begin to worship, we'll be blessed because we came. We'll be blessed because we came. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Mana sa kanin. Mga igsuon, padayon tang magampo sa kaayuhan sa tanang mga masakiton, labi na gyud ang nabiktima paniining atong COVID-19 ug sa hingpit nga pagkahanaw niini. Padayon sa natong iampo ang mga taong matinabangon sa mga taong nanginahanglan, ilabi na ang atong mga benefactors and donors ug ang nagsigiron og suporta sa atong panginahanglan, labi na sa atong namalit niining atong MMHD para sa consecration sa Kapilinya de Fatima sa San Remigio. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-onon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Diyos, nagpasalig ikaw pagpabilin diha sa mga kasing-kasing nga matarong ug nga tinuoron, ihatag kanamo nga tungod sa imong grasya, magpabilin kami nga matarong sa ingon, magpakatakos kaunta pagpuyo dinhi kanamo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa sulat ni Santiago. Mga igsuon, kamo nga nagtuo sa atong halangdong Ginoong Hesukristo, angayan ninyo pagtagad ang mga tao. Pananglit may usa ka dato nga nagsingsing og bulawan og luhog pamisti, mutambong sa inyong pagsimba ug mutambong usab ang usa ka kabos nga nagkagidlay. Kung tagdon ninyo pag-ayo ang luhog bisti ug muingon kamo kaniya, diri kalingkod sa labing maayong lingkuranan, apan moingon kamo sa kabus, tindog diha o lingkod diri sa akong tiilan, nakasala kamo sa inyong pagpihig-pihig sa mga tao ug sa paghukom sa dili matarong nga paagi. Pamati kamo mga minahal kong mga igsuon. Ang Dios nagpili sa mga kabus ni ining kalibutana aron mahimong dato sa pagtuo ug aron makapanyag iya sa gingharian nga iyang gisaad sa tanan nga nahigugma kaniya. Apan gipakaulawan ninyo ang mga kabus. Kinsa ba ang nagdaog-daog kaninyo ug nagtaral kaninyo sa mga hukmanan? Ang mga dato, sila ang nagpasipala sa dungganang ngalan nga gihatag sa Dios kaninyo. Husto ang inyong gibuhat kung magtuman kamo sa balaod sa gingharian nga anaa sa kasulatan nga nag-ingon,
Higugmaa ang imong isigkataw sama sa imong kaugalingon. Apan kung inyong pihig-pihigon pagtagad ang mga tao sumala sa ilang hitsura, nakasala kamo og sa balaod, og ang balaod maghukom kaninyo nga malapason. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Ginoo nagpatalinghog sa dangoy-ngoy sa kabus. Ang Ginoo nagpatalinghog sa dangoy-ngoy sa kabus. Daygon ko ang Ginoo sa tanang panahon. Ang iyang pagdaig maniya kanunay sa akong baba. Padaygang akong kalag diha sa Ginoo. Ang mapaubsanon mamati kanako ug malipay. Ang Ginoo nagpatalinghog sa dangoy-ngoy sa kabus. Himaya ang Ginoo uban kanako. Magambahan kita aron pagbayaw sa iyang ngalan. Gipangita ko ang Ginoo ug gitubag ako niya. Ug giluwas ako niya sa tanan kong mga kahadlok. Ang Ginoo nagpatalinghog sa dangoy-ngoy sa kabus. Paglaom kamo kaniya, aron mo sanag kamo sa kalipay. Ug ang inyong mga naong dili man lipaghong sa kaulaw. Sa pagsangpit sa nasakit nga tawo, namati ang Ginoo. Ug giluwas siya sa tanan niyang mga kagulanan. Ang Ginoo nagpatalinghog sa dangoy-ngoy sa kabus. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana usab kanin. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon ikaw, o Ginoo. Unya sa Jesus ug ang iyang mga tinun-an miadto sa mga balangay sa Cesarea Filipo. Ug samtang naglakaw sila, iyang gipangutana ang iyang mga tinun-an, kinsa man kuno ako sumala sa mga tao. Mitubag sila, ang uban miingon nga ikaw mao si Juan nga magbubunyag. Ang uban usab miingon nga ikaw mao si Elias, ug miingon pagayod ang uban nga ikaw usa sa mga propeta. Apan kamo, unsa may inyong ikasulti?
kinsa man ako, nangutana si Jesus kanila. Ug mitubag si Pedro, ikaw mao ang Mesiyas. Unya gidid-an sila ni Jesus sa pagpanugilon kang bisan kinsa bahin kaniya. Unya gisuginlan ni Jesus ang iyang mga tinun-an nga mag-antos pag-ayo ang anak sa tao ug isalikway sa mga punuan sa mga Hudiyo, ingon man sa mga kadagkuan sa mga pari ug sa mga magtutudlo sa balaod. Patyon siya apan sa ikatulo ka adlaw mabanhaw. Gisulti niya kini sa iyang mga tinun-an sa walay lipod-lipod. Tungod niini gipahilayo siya ni Pedro sa uban ug gibadlong. Apan miliso si Jesus ug mitan-aw sa iyang mga tinun-an, unya gibadlong niya si Pedro sa pag-ingon, pahawa Satanas, ang imong huna-huna sa tao, dili sa Dios. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Ang tambag or tudlo ni Santiago sa atong unang pagbasa, mahitungod ni sa atong pagtratar or paghatag og dignidad sa tao. Ang ato jud kunong matngunan nga dili gid ta magpihig-pihig or di ta magpili og tao. Kay common man gud ni natong kinaiya nga mas mutahod ta sa tao nga dato niya atong daog-daogon or isalikway or tamayon ang mga kabos. Kamo, kinsa may inyong unahon pagtagad, ang dato o ang kabos? Anong sa inyo lang yung kinabuhi ba? Sa may inyong naandan yun. Kinsa may inyong tahuron, ang kabos o ang dato? Dinhi sa simbahan, maugya po na ang dato, maugya na atong tahuron. Butang gina natong maayong lingkuranan. Niya ang kabos, barog lang diha o mubarog ka. Dito lang mo gawas ana. Pero ang kanang dato pasudla dire butang kay maura ba naiga donate aning atong altar. Ana. Common kay na ni warning nato si Santiago ningon siya magbuhat gani mo ani nakasala kamo. Muna porting daghanang sad-an ron dinhi apil na ning nagmisa. Sad-an apil na mga obispo kay kana mga obispo kusog sa kay namutahod sa mga dato. Labi maugi nagdagko kay tabang sa diocese na mao nay tahurog maayo pero kadtong mga standby kadtong mga matod pa diri nagkagidlay ang gisulob kay way balay di na tahuron na niya kamuron wa mo kasa ko no lingi ako no na imong tupad ing na mutahod kag standby ing na mutahod ka og standby na ing na siya mo respeto kag manuyupay ing na kuno sus kita lahi kita mo na si Jesus sa dinhi pa siya sa kalibutan pagkatao niya ang gigamit niyang matang sa kinabuhi mao ang kinabuhi sa usa ka kabos. Kabos gyud kaayo. Unya nanudlo siya, ang iya sang gitudlo ingon sad siya, bulahan kamong mga kabos. Mao ra iyang tema, paborito kay iyang tema, bulahan kamong mga kabos. Matud pa gani sa tubag nato sa Salmo, ang Ginoo nagpatalinghog sa dangoy-ngoy sa kabos.
Wa man mo ingon diri nga sa dangoy-ngoy sa dato. Sa kabos gyud. Kay giingon na lang unta to diri, ang Ginoo nagpatalinguhog sa nagdangoy-ngoy. Gi-specify gyud, gisumpayan gyud dangoy-ngoy sa kabos, pero dangoy-ngoy sa dato posibleng dili niya patalinghogan. Kamoron, unsa may inyong ambisyon, makabos mo o madato? Kay pertira bang daghana ng ambisyon gyud nga madato? Kay haron inig kadato, tahuro nako sa akong silingan. Kay karon wa gid na sila'y tahod nako. Mao man gid ayo na. Sa una, ingon din, sa una nga perti na mong pobriha, nga perti gid namo maglabada lang taon tos mama, wa gid mo tahod namo. Karon nga nakalampos na mig eskwela, nya naka-abroad ng uban, dako na mig balay, kami nay tig-donate dito sa among mga silingan. Tahod na sila maayo namo. Muna ang uban aron tahoron magdato. Matud pa ni Santiago diri sa unang pagbasa, kinsa may nagdaog-daog ninyo? Kinsa may nagpabilanggo ninyo? Ang mga dato. Wa may kabos nga mo pabilanggo kay ngano man wa may ika-sustainers kaso. Di ba? O kabos ka, ikiha na. Wa man sa tay kwarta. Wa na la ikiha. Atuan na lang na, patya na lang nagdiretso dito. Pero mga dato, oy, bugal-bugali ang dato. Di ba pick up po din kas pulis. Diretso juga nga tong padlak sa prisuhan. Pero ang dato mo'y makasa, na di mapadlak o mapadlak man kadiyo tra kayo kay mo piyansa man dayon na sa to pa dinhis kalibutan di ay ang Ginoo kuyog kanunay sa mga kabos. Mao na nga si Jesus atong ebanghelyo ingon din siya, kinsa man kuno ko para sa mga tao. Naglibog sila, libog daghan kay gisulti. Yan ingon dayo si Jesus ngadto sa iya mga tinun-an, kamo kinsa man ko? Siya, ikaw ang Mesiyas, ikaw ang manluluwas. Nganong nakailaman ang iyang mga tinun-an niya, labi na gid si Pedro, tungod kay sila mga kabos. Namiya sila sa ilang mga bahandi or sa ilang ginagmay nga panginabuhi, totally gibiyaan gid nila nya ni sunod sila ni Jesus. Ang atong mga santos, bisag kinsang santuha nga atong giisa diha sa gikanonize nato aron mabutang nato sa atong mga altars, tanan gyud pulos gyud ni sila mihigugma og mipuyo sa kinabuhi sa kakabos. Pero maglibog ko nganong ng mga kuan karon Katoliko, apil naming mga pari, ganahan man jud kay daghag kwarta. Di ba? Ngano ka nga ngato untang gipang-isa diha sa altar, pulos-pulos panunta na ang mga kabos. Ug naa may mga dato ana sama nila ni St. Francis of Assisi, kana sila St. Ambrose, St. Augustine, unsa pa nang uban diha. Gipang-isa na to sa altar, San Roque, mga dato man nagpamilya pero ila man gipamiyaan. Pero kita purtigyong paningkamot aron maarang-arang. Kamoron, sa inyong paningkamutan, maarang-arang o mahimong kabos? O gusto mong mahimong kabos, tagaan ta mog pamaagi, pamalit mog slot. Oh, ngano mang nanindot ning atong simbahan, nanindot na human to natong kapilinya sa mga taong dunay kasing-kasing nakakabos. Kay kani man mga tawo nga nahigugmas kakabos, basta naa nay kwarta sila, ipaambit din na nila. Pero kung ang imo ganing kasing-kasing, ambisyon kang madato, ug naa kay kwarta, tigumo na nimo, tigumon, kay imo man padaghanon. Muna, wa makatabang nato, kadtong mga ambisyoso nga mahimong dato. Kinsa may nakatabang nato aron nakatukod ta ng kapilinya di Fatima nga nigastog mga 35 million. Kinsa may nakatabang ana ang mga taong dunay kasing-kasing sa kakabos, kana bang
igtan-aw nila nga naay panginahanglan ang dako nga katilingban sa magsimbahan, hatag dayon na sila. Di na sila maghuna-huna kaayo og unsay ilang dangatan. Basta ang importante kay bawo sila nga nakighiusa sila sa dako nga simbahan. Mao na nakahatag nato karon. Mao ni nga ang ato rong halin niabot na nig 2,523 slots. Oh, pakpak. Yes. Abot nag 2,523. Pero napaman sa 7,477 slots. Oh, daghan pa kaayo ning opportunity nga ang uban nga wa pa kapalit, amo palit pa mo diya pay daghan. O gusto mong dunay kasing-kasing sa kakabos. Nakaron unsa maning kabos? Kinsa maning kabos? Dunay mga tulo ka descriptions para sa kabos. Una, naglisod sa panginabuhi. Kanang way kwarta ba? Munay kabos. Ang sunod, nanginahanglan og kalipay og kalinaw. Mao sa na sila'y kabos. Kanabang nanginahanglan og kalipay og kalinaw. Hayman mo nabilong ani, lisod ang kinabuhi or nanginahanglan kalipay og kalinaw. Nga mo, all of the above. Naman sa uban, porting daghanag kwarta, pero way kalipay, way kalinaw. Nasa uban nga, wa pagyoy kwarta, wa pagyoy kalipay, wa pagyoy kalinaw. Nya dayon ang ikatulo, nanginahanglan og kaluwasan kanang mga makasasala. Kabus gihapon na sila. Mga makasasala ba? Tingali, mura na sila malipayon, malinawon sila, perti pag yung kwarta, pero ang kalag padong nasa impierno. Hayman mo ani nabilong, aning mga kabusa karon. Wa mo nabilong ani. Nya kinsa man ang kabus nga mahimong manluluwas. Ang kabus nga mahimong manluluwas kanang nahigugma sa pagkaway kwarta. Mo nay makaluwas. Kana bang tao nga nahigugma sa kakabos? Ikaduha, kanang mga tao nga nahigugma sa kalinaw. Kana bang kalinaw mo ilang higugmaon? Dili magsigig pangita og kalipay, kung dili kalinaw. Nya nahigugma sa pag-antos. Mo na sila'y makaluwas. Nya dayon ang ikatulo kanang nahigugma sa mga makasasala. Maunay mga kabos nga makaluwas. Nya, unsa man mo ron? Manluluwas o luwasonon? Gusto mo mahimong manluluwas? Panghatag mo kalinaw, kalipay. Ana, higugmaa ang mga makasasala ay sige higsaway, ayaw tamaya. Muna si Jesus, nahigugma mas mga makasasala, matod pa niya, inigadto ron akos mga makasasala, kadtong mga parisiyo, kadtong mga leader, kadtong mga pari, ila jud kong patyon. Pero nahigugma man ko nila, musugot ra kog patyon. Muna naingos Kristo, ang labing dakong gugma nga atong ikahatag, mao gyud ang pagpakamatay para sa atong gihigugma. Uy, gibunlot siya ni Pedro. Si Pedro ba, gibunlot siya? Ingon, Lord, ay pagsig-istorya na, di ko gustong mamatay ka. Na, gilingi siyang Jesus sa pahawa, satanas. Kanang nahigugmas mga makasasala, maunay gipuy-an o Ginoo. Kanang maglagot og makasasala, satanas na siya. Sige, be, lingian na yung tupad, be. Ingnaon sa man ka, gipuy-an ka Ginoo o gipuy-an ka giyawa. Sige na. Kung ikaw, kita hadlok ra ba kay tagpuy agyawa? Hadlok ta, pero dali kita suko sa mga makasasala. Di wa na? Kana manggong yawa, iya kang himuon nga makasasala. Mo ginay una niyang buhaton, tintalon kaniya aron makasala. Nya kung nakasala na ka, natintal na kaniya,
Kadto sang wap a makasala, iya kang gamiton nga instrumento aron mutakod ang imong sala ngadto niya aron makasud sad siya didto. Nanglitan ang bana. Ang bana ba? Dali kayong maibog ana mga mugbog short diha. Ana. Atin talon dayon na sa kani-ganing kuan, kaning yawa. Makarelasyon ginaog katong mugbog short, katong naay mga gisi-gisi ba. Ana. Karon nakarelasyon naman siya, gamito na nasyawa haron ang asawa nga nagbinuutan, ang asawa nga kanang gatinarong mayawaan sad. Nya unsa may mahitabo? Masakpan sa asawa nga naa di siya kabit-kabit. Ana or kabit. Ikaw nga asawa nga nakasakop sa imong bana nga giyawaan, pinaagi anang sala sa kalaway, sala sa kaulag. Unsa man magpatakod ka? Gusto sa kang mayawaan? Nya unsa may imong buhaton? Aron di sa kang mayawaan. Simple kayo. Higugmaa ang imong bana, apil ng iyang kabit. Higugmaa ang makasasala. Kay kung maglagot kanila, bisag usa lang nila imong kalagutan, suday nang yawa nimo. Muna si Jesus, ginganlan niya si Pedro og Satanas. Nga naman, si Pedro, di man mosugot nga naay mo patay ni Jesus. Sa ato pa maglagot siya sa mo patay ni Jesus. Giyawaan na siya. Sa iya palang huna-huna daan, giyawaan na. Kakuha mo? Oo na. Oo na. Daghan kayo na itong yawaan. Pananglitan ron, masakpan sa pari, nagkikuha ang kulikta sa sakristan. Ang sa may istorya sa pari, simbako lang ba? Pero buutan man yun ang mga sakristan din. Pero simbako lang ba? Masakpan sa pari, nagkikuha din sa sakristan ang kwarta. Di ko maglagot, oy. Saan mo na ko? Taktakon. Kanang ko ano na ba? Dong, pahuway lang sa serbisyo dong. Kay, murag anhi magkadinhi mayawaan. Ana, do, di ba? Ana, suspinso sa ba? Kay, wa man mi relasyon nga angayan akong i-maintain. Pero kung banag asawa, masakpan sa bana, nga ang iyang asawa, nangawat siyang kwarta, unsa may buhaton sa bana? Ang nagsuspensohon niya, nga tupad mo na niya higda. Ang sa mayang isulti, may ngoragid ang bana, ako bang nasakpan nga nanguha ka sa akong kwarta dire, pila kay kuwang diha, ay akong punan. Ay, luoy kay ko nimo, ako ukang asawa niya, nanguha na noon, niya may ngosang asawa, nga di ko manguha, nga wa na ko'y budget dire para luto sa ato. Niya ikaw di man sa kamuhatag, palingog-lingog ba lang ka? May ngora rin ang bana, sorry kayo ha, mura man kong na-indiferente nimo. Mag-ako sa slag balik. Di ba, nindot kayo? Yan, yun ang buhaton. Sige, patakod yung mugyawa. Muna si Jesus, nahimo siyang manluluwas, kay wagid siya matakdig yawa. Nga naman, ang kakabus iyang gihigugma, ang pag-antos o kalipay o kalinaw iyang gihigugma, ang mga makasasala iyang gihigugma. Luwas gid tanan. Mao na mudangoy-ngoy gani na si Jesus, ang tuo sa luha ni Jesus og ni Maria makatandog yod sa kasing-kasing sa Ginoo. Pero ang atong dangoy-ngoy mga buangon mga tanan maglisod og abot didto, di ba? Naman gani na kanta gusos, unsa to nga gusos? Ang tingog sa mga makasasala dili maabot sa langit nga. San Roque ba na nga gusos? Awa mo kadungog ana. Nasa una go magduyog-duyog kung kapilya na amo na. Sa langit makuli nga mo abot ang tingog sa mga makasasala. Wala nun kung tingog da. Kusog mo kanta ni akong iyaan, Nini Dulce. Ana, ang gina akong maguwang diha. Kadungog mi ani, nas kapilya. Mo man to'y tig-lead sa kantas kapilya. Ambot ka mo din yung tigusos. Na mo ano eh. Pangamuyo dihay. Tubag akong maguwang.
Kana mo kanta mo sana sila tos kapilya, sila mama, ana, makinomdom lang ko. Ana kay kami igo ra maming muduyog, di mami maminaw sa kanta. Ana duyog. Inighuman dayon nilag kanta niya, mga orasyon niya, taas mo kinabasahon, ana gawas dayon, nigarilyo nga to gawas. Magtabi, inigapit sa mga moyo kita karon manluhod kita tagsa-tagsa karon no, daga na sa nga to, duyog na sa mga buangon kay ni mga manunuyog. Pero nasa ibuutan ana ginagmay. Mo na ang tingog sa mga kasasala di kaabot ngadto sa langit. Pero ang nahigugmas mga makasasala kun mauna nay mudangoy-ngoy abot ginas langit. Muna kun ang imong bana nakasala higugmaa nya hilak haron ang imong hilak moabot sa langit usbon day nas Ginoo ang kasing-kasing sa imong bana. Oh, pero mga 30 ka tuig una na niya usbon. Kay dugay baya pag-usab aning kasing-kasing. Dugay ay muna hilak lang sud sa 30 ka tuig. Inay manindog na ta. Mga igsoon, kita misalig sa Dios nga dunggo niya ang ato mga pag-ampo tungod sa iyang mahigugmaon ug maluluyon nga kasing-kasing. Busa masaligon kitang muingon, Amahan, patalinghugi kami. Amahan, patalinghugi kami. Nga ang Santa Iglesia sa Dios magmakanunayon sa pagpailan ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga ang kalibutan nga nangitngitan sa sala, muila sa pag-abot ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga alang ni adtong nag-antos sa nagkalain-laing matang sa sakit, nga makabaton na sila og hingpit nga kaayuhan ug kahupayan diha ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga sa atong pagsaulog sa 500 years of Christianity, magmalampuson unta ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom isip mga binunyagan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teopilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga ang mga nangamatay makasud-ong na sa naong sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Amahan, paminawa og dawata ang amo mga pangamuyo nga among gituboy diha sa gugma og pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.
Kaigsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot. Alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan. Alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos na simbahan. O Ginoo, maglimpyo ug magbag-o unta kanamo kining halad ug himua kini nga hinungdan sa ganti nga way katapusan alang kanamo nga nagtuman sa imong kabubuton pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo ug imong gisilutan tungod sa katarungan ug imong giluwas tungod sa kaluoy pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhono nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan. Dayon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag ni iningadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon ug kadto sang wa nay naghandom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong.
Kaluy kaming tanan nga ni nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Ama namo nga naka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa iyong tamaygon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa pagsulay, hinunua-luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang kahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaaw sa kanin. Atong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo, ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. O
let the Son of God enfold you with His Spirit and His love. Let Him fill your heart and satisfy your soul. Don't let Him have the things that hold you, and His Spirit, like a dove, will descend upon your life and make you whole. Jesus, oh Jesus, come and fill your lands. Jesus, oh Jesus, come and fill your lands. Magampo kita. O Ginoo, human kami mabusog sa kalanon nga tugob sa katamis nga langitnon, nangamuyo kami nga higugmaon namo kanunay ang kalanon nga sa tinuoray maoy naghatag kanamog kinabuhi. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata. Maluluyon og mapuangorong Amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol og nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudungon uban sa gugma og sa maalimon mong kamot, wag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon, bag-uha ang among paglaom ug lig-una ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita og tambal alang niining pandemya og sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan ug panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas ug panalipdi usab sila nga nag-alima kanila ug ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod o santa nga inahan sa Dios, ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon og bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, kaayuhan sa masakiton. Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manindog, usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang gasa sa Diosnon nga kalipay. Nya mahitabo ra ni natong tanan kun sama ni Kristo ato og yung higugmaon ang labing ubos og ang kakabos. So salamat sa mga nahigugma sa kakabos, unya mihatag pabahin sa ilang mga bahandi
pinaagi sa pagpalit sa atong Mother Mary's Healing and Deliverance Slots para ni sa atong pag-consecrate sa Kapilinya de Fatima dito sa San Remigio karong Abril 4. So, mao ta kung giyon ganiha ang atong halin niabot na karon og 2,523 slots. Pakpakan natong usab ang namalit niini. Ang atong available slots na apay 7,477 slots. Hangtod ra ni sa Pebrero 28 ang atong pagbaligya niini kay ini ka Marso kutob sa mahimo mo focus na ta sa ato sang pagpreparar sa atong kaugalingong kapistahan dinhi sa parokya karong umaabot Abril 9 nya magsugod ang atong nobinaryo Marso 31. So karon daing Marso 2 mao ang atong Ash Wednesday. So andam-andam na mudaan ni anang maong event March 2 Ash Wednesday. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasab kaninyo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan. Ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Ato nang gihalad ang misa, padayono nato ni pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos.